medical ko ani. Ay, makasuwag kong trabaho ani. Ay, yara ko medical. Excuse me, Doc. Pwede ba po medical? Sige, Sod. Palingkura tong bisita. Pabasa na niya kung sa iyang kuan. May pamedikal mo. Ang mata, Doc. Sige, unahon to nimong mata pamedikal. Ato, mao to imong basahon. Sugdan ang check up sa imong mata. Sige. Basa to. Basaha to siya. GP MYC. Kasi atras eh. Atay, di naman na maklaro na, Doc. Sige pa, atras eh. Pa, atras! Pato ni mong litraha. Di na nazuan na, Doc. Oy. Aw, bagsak ka sa imong mata. Ang imo atong examine. Si. Atay, libang pa ko, Doc. No. Atay, din doktora, wako ka pa sa medical niya, ate. Atay, oy. Atay, itong doktora, kinsa mo itong doktora nga? Doktor to, o kuwan, trabahador. Atay, oy. Step dito. Ngita ako ng mukbang ni, oy. Step. Atat, pinalik ka kuwan. Kinsa may tumbag lang rin, ah. Hoy, Maas! Ikaw na lang ang ngumudon rin, ah. Tumbag ko buwan rin. Pinalik ka kuwan. Hoy, Maas! Hinahamon kita sa suntukan. Suntukan sa saging. Kinaglagot kong warlaway, ate! Ate ka, Maas! Oh, saan ka pasara sa medik? Oh, gagayian mo, ah! Ah, hindi ko